Arvin, nalagay yung mga pinili ba? Gay. Agoy! Kita. Agay. Lagi mo dahil, saan ginawan? May yung tulog na ko niyang gabi yan eh. Mao kini si Jocelyn gipisuan kay baga kay kabuhi, nanugab na giagay-agay kay sakit kuno kaayo. Mao ni siya Naglutaw ang panuhot. na yang panuhot muna Sayang, yang sayang liog lang. Guwapa o kaputi, masakiton. Gay. Nag-agay-agay din mo katawa po, no? Sana Ay, magkita mo tayo. Wala na, yan ang ipusro ba? Ito, araw. Malinogin na maglantag ito, araw ng buwang ako. Tapos na, nagin nga lo. Tignan na si Arlen lo. Pilot, pilot. Murag pa mo ka magipinihigan nilo. Ito, wala ka dito. Ano na ito? Ito dito. Nangita niya mo si Kuante. Ay, dok yung... Undang sa mong istorya diyan. Agay, pi. Agay. Ito rin mo. Humok na gani. Na. Humok na. Di mo natapos pa rin naman. Humok na. Yan, naumok na. Humok na. Agay. Nanaga kung lutang guwapa. Agay. Sakita. Agay, pi. Agay. Sa mga Len, ay pagpalabi at tuok Len. Yung customer Len, namuro naman na kung may gatang pa o guwapa. Na. Sakita. Siya po dron. Agay, bula. Kita na rin, humok na rin. Ang kanati. Agay. Insa na. Agay. Sakita. Agay. Kena siya. Uy. Pina. Next na po, balik. Ay, thank you kayo, te. Thank you so